Mga anak mo sa devil. Ang buntag mga lamin gapon, gilubong akong amigo. Tapos, gidala siya dito sa simbahan. Pag-abot sa simbahan, wala siya gimisahan. Ang iyang pamilya, nagilak. Ako naluoy ko kay ako mo tong amigo. Nganong wala siya gimisahan? Unsay saktong dahilan sa simbahan? Nga naman unta ang pari. Unsa may sakto ninyo nga rason nganong dili man niyo misahan? Nga tao man among gidala. Bisan pag dili membro, basta kay dalaw na siya sa simbahan. Kaya ang simbahan balay man kana sa Ginoo. Para wala sa mga tao tanan, nganong dili ninyo serbisyuhan? Unsa may kulang ang bayad? Luoy kayong pamilya ba? Luoy kayo. Kay paghawa naman sa simbahan, pag-abot mo dito, igo na sa gyampuan among gigawas. Ang pamilya niya, ang iyang ate si Hilak, gikan sa simbahan, abot na lang komentaryo. Grabe niya pangayo pa sa ilo. Okay labot masuko Mosko Yan lagot ng yung may gapon. Suya kami gapon. Kigyawa na mga patay sa simbahan, wala gyud gimisahan. Halimbawa na si Grip, 5 ka buok na sige patay 5 ka buok. Adik-adik siya. Pagkauman, patan siya, tanan niyang ginayo. Pag-abot sa korte, sistensyahan, pag umanong sistensya, ang sistensya siya bitay. Pag bitayo na siya, naipare nga mo adto kay misahan na siya bago na siya bitayon. O nganong misahan man na siya? Nganong ampuan man na siya sa pare? Nga bitayon man na siya. Mao na ibutan ninyo sa inyong una-una. Katong among gidala, naa na to siya sa simbahan, nganong dili siya misahan? Walay sakto nga rason ba? Walay sakto nga rason nganong dili niyo ginamisahan ang mga patay nga moadto dito sa simbahan. Pagti lagi nung kuan na ba, luoy kayong pamilya. Luoy. Kung makasulti ang atong amigo nga iya sa devil, ang maong pare, tungod kay wa misahi kadtong patay nga ilang gihatod dito sa simbahan, kung makasulti siya wagas, iya daw sa devil. Pero magkasabot man gihapon ta. Nga naman tungod kay makita nato nga siyang presentation, wa siya kasabot sa iyang magipamulong. Wa siya kasabot sa iyang gipangsulti ba? Nya pagkahuman tungod sa iyang wala pagkasabot, mao nang naghimo og nagpresent og mga butang nga kana bitong wa niya masabti. Tama ginang gingon nga little knowledge very dangerous, di ba? So sa presentation sa video, naalam ko isa ka rason nga nakita nganong mo dili misahan. Nganong wala misay og sa kuha valid na nga reason. Number 1, katong gingon niya nga nganong man di og tawag anang dili membro. Di din na misahan. Yes. Dili member in the sense nga dili siya binunyagang Katoliko or binunyagan siyang Katoliko pero nihawa siya pagkakatoliko. Ang misa dili na pagpahupay sa pagbati sa pamilya. Ang misa mao ang paghatag og grasya. Ni adtong gitawag og kalag or indulensya ni adtong mong kalag og kadtong mga nagpamisa makadawat sa ilang tawag ining grasya mo nang misa. Gay, ang misa manggod mao manggod na ang pag-offer og unbloody sacrifice sa Ginoong Dios sa para pagpahupay sa kasuko kapungot sa Dios sa mga tao nga nakahimo og salaod bahin niya. Unya kanang misa mao na siya ang putli nga halad. Putli nga halad kasi Kristo man ang gihalad diha para sa kalag og para sa gitawag og mga nanimba. So, but pasabot nga nang wa to misahe sa baba pa lang nimo migo nga kay dili man siya membro, valid. Hindi man pwede nga tanawa be magserbisyo din ang tawag ini mga pastoy nga sa ilahang mga membro sa mga tao nga di nila membro, di na sila magserbisyo. Bisa pag isulod na, bisa pag iduok na dito simbahan sa ilang mga simbahan, di na sila magserbisyo. O saan na kang simbahan Katolika? Ang simbahan Katolika, ginatanaw nila na kung dili na siya membro, buti pasabot, dili ibununyagan or nigawas pagkakatoliko, nihawa pagkakatoliko, valid na nga reason. Nga naman kay walay jurisdiction na ang pari sa maong gitawag og namatay og sa pamilya sa maong namatay. Diba? Valid na siya. Valid na. Number 2, nganong na yung mga panahon nga dili mo misa ang tawag ining pari. So, una, dili bunyagan, ikaduha, kanang nigawas pa Katoliko. Kay ang jurisdiction sa pari isip pastor, isip pagbalantay ni anang moong kalaga na wag tang tungod sa iyang pagtalikod sa maong gitawag pagtuo. Iyang giayran, iyang gitalikdan si Kristo ug ang simbahang Katolika nga lawas ni Ginoong Jesucristo. Unya karon, pagbiya na pagkatoliko, nya pagkahuman, pagkamatay na ibalik do simbahan, basulon ninyo ang simbahan nga
dili siya tawag ining misahan. The fact na nitalikod na, the fact na wa na nagpamembro, subot ipasabot, kabubot o ni anang maong namatay, nga dili siya magpasakop ni anang maong simbahan na. O niya pagkaman karon, masuko mo nga di misahan. Dili, oy. Dili na makatarunganon. So naghatag mo judgment nga dili mao. Number 3, kung member ka sa Masons. Kung member ka sa Mason, automatically di gyud ka pwede isud og simbahan nga naman kay dili gyud pwede makahimo or tawag ining magkatakdo ang pangunahuna sa mga Mason o sa simbahan Katolika. Mo na kung member ka sa Mason, mamatay ka, dili gyud ka misahan. So mo na ang mga reasons nganong dili ka tawag ini nga misahan. Napay pasangil nga kung sa kuno di kulang kuno ang tawag ining bayad, ilang jud kay nga way hanaw. Ngano mabayaran din ng misa? Di man ang mabayaran ng misa. Grasya man ang nagikan sa Dios. Kanang imong ihatag nito obligasyon na sa mga tawo nagpamisa. Kay everything nga tawagan na mag-involve og pag-ampo, naagyon na obligasyon ang mga taong nagpaampo. O tanawa, 2 Macabeo 2:43-45. O nagpaampo siya sa mga kalag sa mga nangamatay niyang mga kauban, nag-offer siya og kwarta, 2,000 kasalapi nga plata. So normal lang ang muhatag kung magpaampo ka. Ang problema ana karon, di man nag-focus sa kwarta, wa man nag-focus sa reason nganong dili siya misahan. So abuti pasabot diversionary tactics ba para madaot ang image sa parokya kung asa gihatod ng maong gitawag og pataya. So, dili na mao. Nga naman, pagpangilad magud na. Pagpangilad in the sense mga tungod sa inyong kasuko, patakat alam mo pa masangil. So, bisan pagka inyong pasangil, ilad na. Dili man na pwede. Dili na siya pwede. And lastly, pasalamat gani mo nga, giampuan, buot pasabot, nag-offer pa og kining sacramental ang pari before gigawas. Buti pasabot, girespeto, gitagaan mo tawag ining pagtahod sa pari kay sumala pa nimo giampuan ra pari ra gani siguro ang naghimo sa tawag ining para liturgy sa maong gitawag og namatay pasabot nihatag pagrespeto ang pari sa inyo pero kamo wa mi respeto sa maong gitawag og pari nga naman kay naana nihimo ng serbisyo wala misahi nganong wala man misahi tungod kay naay mga dagko nga mga rason nga wa ninyo pangutan dapat gipangutan ninyong pari nga nganong ninyo misahe father nga dili man nimo misahan father bisan pagtawag ang dili membro no dili pwede nga misahan ang dili membro kay wala jurisdiction ng pari ana ug wala jurisdiction ang simbahan sa mga tao nga dili niya sakop ngutanon ta mo kay para makabalo mo ba unsay reason nganong wa to tawag ini nga misahe. So karon ang mahitabo ang iya sa devil ang iya siyawa kana mga tao nga naghimo og mga butang, mga konklusyon na dili haom sa iyang premise kumbaga. Nganong wala gitawag og misahe. So, mahitabo siguro bunga lang siguro sa iyang kasuko na nahitabo na nga gimigawas na sa iyang tawag ining pulong pero nahulog nga kining maong tawhan na may gigamit sa yawa aron pag hugaw-hugaw sa dagway sa simbahang Katolika. Muna sunod gani before ta mo putak, before ta mo yaw-yaw ato sang susihon ang pagtuo sa simbahang Katolika, balaod sa simbahang Katolika og mismo ang aksyon nga atong ihimo kay para dili ta mamahimong paso sa umaabot nga mga panahon o sa umaabot nga mga argumento. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen, and pwede nyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.